Oo, anian na, o paminawan na. Kami nga mga pinakamakapag ang mga magbabalak nagkahiusa. Unong ka manunulat, nagkahiusa sa sunata nga sos na masamaso sa mga siya ultimo sadwa. sunata nga mo pukaw kaninyong tanan. Kama sa mga pinakabanggiitan, diri sa Subo, paminawa, PPL assassination. Unang bundak ha, tumbahon mong tanan, usalihay dagan aron dili na kumarakrakan sa mong bukas na mga letra. Kini kaninyo itira, represent PPL to the zero dito soldier. Busa kinigin mo ba? Sige purma andam sa amo ang atake. Cause we're making history at Cubic City. Na masukol ka na ako'y bumbata yung tira. Siguro, unong raka manunulat ang musukod sa inyuhang kaiso. Karo mo dungog Ni mo atin nagong abilidad sa usa kasundan nga patayon na libaso gan libaso para nga malapos ang tanang babago gandang mo baro bisan pa. Sumatag ka pandulang matag ka pakyasan og kapitingan isulti sa kaugalingon nga ang mga panganti mo ang magsilbi nga hagdan. So, kataugan mo sa kayutaan sa industriya tang napuno sa kunoy. Sa mga pagtamay-tamay mga pagsuway andam nga mo lang uyog sa panahon nga mapalibutan na ang mga bituon sa mga panganod. Sa pagbalik sa duwa karon na kumuluwa. Hala sige gukod kung makaabas ka. Oo, anian na, o paminawan na. Kami nga mga pinakamakapag ang mga magbabalak nagkahiusa. Unong ka manunulat, nagkahiusa sa sunata nga sos na masamaso sa mga siya ultimo sadwa. sunata nga mo pukaw kaninyong tanan. Kama sa mga pinakabanggiitan, diri sa Subo, paminawa, PPL assassination. So mic check ako, di ay si innocent loko. Lapo signature, di ay ang akong grupo. Sa pagbalik nako karon akong hipuso ng mga tonto. This time I will tell you cause this is how we do. Ako ang bala nga mubuak sa imong ulo. Ako ang ganyo nga mubungkog sa kalag nimo. Usa paghinay-hinay o palihog kog distansya. Ayaw na lang at hapong tilikon nimo makaya. Fuck you! 1, 2, 3, hantod na sa 31. Amo ang mga letra, murag petsas kalendaryo. Dire-diretso, wala na'y planong muli ko. Dili undangan, hantod na dili kamudugo. Paminawa para ikaw makabalo. Kami ang mga MCs dinhi sa Cebu. Dili mabasta-basta bisag asa pangagera. Kami ang mga MCs nga di mahutan og bala. Oo, anian na, o paminawan na. Kami nga mga pinakamakapag ang mga magbabalak nagkahiusa. Unong ka manunulat, nagkahiusa sa sunata nga sos na masamaso sa mga siya ultimo sadwa. sunata nga mo pukaw kaninyong tanan. Kama sa mga pinakabanggiitan, diri sa Subo, paminawa, PPL assassination. B to the N to the A to the C, Mac from Cubic City. Nagdako sa B. Rodriguez, sugikan pa sa Alupis. Busa kamong tanan, diya karon o paminawa. Kung dili mo gusto nga kamong tanan, pik-o na ko kalima. Kaninga, bersikulo, persigundo, siguro nga piligro. Ano gumong hambugiro, muhunong pagserkulo. Sigurado nga ulatado sa entablado, aminado kang mabaldado. BPL, ang mga magtaturong TL. Karon kami balik para kumunta na papel ko to hell. Para mong dauban o kamong warningan. Kung isa man dong gusto magkapil-apel. Well, natapok sa mga kabuang. Di mo masabtan, di mo matag. Anong walay kapilihan, di ka undangan. Kung di ka mudagan, buang isang tanga. Kinsa abang nga, o kinsa man dong nisulti nga tama. Waba ka malipong, waba ka masulaan. Waba ka mabuang sa imong mga kabuang. Ipangan mga building, nasi mga tubangan. Pili sa uno kung isa imong ganahan. Si Snowboard, si Loco, si Challenge, si Elway, og napay pagkapin, si Bimak, antay ke. Oo, anian na, o paminawan na. Kami nga mga pinakamakapag ang mga magbabalak nagkahiusa. Unong ka manunulat, nagkahiusa sa sunata nga sos na masamaso sa mga siya ultimo sadwa. sunata nga mo pukaw kaninyong tanan. Kama sa mga pinakabanggiitan, diri sa Subo, paminawa, PPL assassination. Oo, anian na, o paminawan na. Kami nga mga pinakamakapag ang mga magbabalak nagkahiusa. Unong ka manunulat, nagkahiusa sa sunata nga sos na masamaso sa mga siya ultimo sadwa. sunata nga mo pukaw kaninyong tanan. Kama sa mga pinakabanggiitan, diri sa Subo, paminawa, PPL assassination.